Hello mga bro, nari ko diri sa kuan. Siot kay nga lugar ba? Na ako'y gipangita. Huh? Yawa ni naibitin na ni diri. May bangag dito, nasa ni naibitin na. Awa bro. Madlok mo ko diri. Siot kay nga lugar oh. Lahat ko diri sa nahan, basig na diri ang kuan, ako'y gipangita. Balik ko lagi. Nandlok na ko. Siot kita na ko. Taguking kahoy. Ay bro. Mugawas na lang ko bro. Kaya handlok na ko bro. Siot kita na. Saan ko mugawas na nino? Mga bro, minta ko gyan sa kagawasan ni bro. Natrap ko diri. Nawagtang ko sa kudapitan ni ron. Siot ang kistang lugar. Huwag ko kagyan. Sige bro, salamat bro. Gawas ako diri. Sige, bye bye bro.